So, hello guys! Nagbabalik na naman. Ay, char. Of course, bayot, magdala na po Granny Chapter 2, no? Correct. Char. Bayot, never dito mahadlok, day. Kimura sila dag mga garapata, day. Okay. Diba? Corrected by. Never ta mahadlok bakla, kimura sila ng og mga garapata. Ay, no, right, si Gran... Anong dira madyo ka perminti Gran pa? Anong dira madyo ka perminti ba? Ay! Aray. Ayon. Tingnan nung dito siya perminti mag-ano day, magpundo. I-impeach na kabayad sa mong bana day, ay sa mong asawa. Sama na Gran eh. Mong bana man gipasagdaan bayot, achar. Ay, awas. Ida ibutang natin sa kuan din sa sack of boots day sa first floor, di ba? Ay, under basement bakla. Ay, di ba diri ang basement? Basement mabuto ba yot? Underground lang, underground. Hola, loling series siya bakla, legit. Ay, sure. Sirada na to na bakla. Hulo to eh. Should di magluling best ha? Ay, shit na best. Ay! Abas! Hala! Hala, ayon! Sagpaan. Sagpaan tabayo, tamate. Sagpaan ang bayot ay kumatos kung 30 days. Kiday na sagpaan tanila day legit. Ilang day magpasagpa ra ta lecture. Manda ka grani ha. Kiday marag na sila diri I think. Gadakpanay sila bayot, char. Ay! Avas, Diyos ko bayot ba. Wala pa grani ay, chika kay kagrani ay marag gwapa. Avas kasi grani day. Sige lakaw-lakaw, bayot wala kay beauty rest, day. Siguro ni, siga katawang maradyog. Nakumatos, eh. Kiday, kay marag wala na siya, day, I think, o na yung bana diri, day. Lang, ha. Ito, marag, padulong yung bana, bayot. Oh, wala na siya, miyam. Kaya tong ano, day, ha, wait lang. Hala, day! Hala, Diyos ko, gaunsa man mo, bayot! Gaunsa mo, best! Hala, day, ga-evolution man na sa hagdanan. Hala, warning. Ga-evolution sila sa hagdanan, miyam. Yabag na, best. Yabag na, day. Hindi mag-evolve. Ay, wala na siya. Tara. Tara, best. Nanaka na sila, best. Ay! Ang bana, nagpabilin. Diyos ko, bayat. Hoy, grandpa. Sunod sa imong bana, grandpa. Kay mag-ano, biya mo, anyarism. Ayun. Saka na siya, day, hanin. Saka na siya, day. Ayun, nisaka na siya. Since nisaka naman siya labakla, no? Of course, day, mag-wait sa tabakla, no? Kikabalo ko si Granny Hinay, kaya makadaganday, pero pag-ukura bayot, maradyog. Nailigid ang tiil. Lang, day, ha? Hello? Hello? Ay, wala na, best. Wala na, day, wala. Perfect. Kuy, ilaban. Ilaban ang bandira. Oh, tritamyam. Weapon key. Ay, spark plug, day, okay. Perfect, not bad. Okay, perfect, not bad. Spark. Ay! Avas. Avas lang. Char, avas. Okay. Kiday, no, diba? So, kansinom, ana sila bakla. Kiday, mag-ano tabakla kay using boat atong gamiton. Ay! Gabrihan, day. Hala. Mga bastos, ha. Diri bayot. Dili mga bri grani kabilong na itawo diri grani pamati pagka grani ha karon. Dapat diri unta to siya bayno kay para diri bakla para dapat diri siya best like yun naka-position siya diri bakla like center bakla para tusok lagi ng tuhog lagi na siya best. Okay, wala na sila tay. Kinanaka na sila day no. Okay. Okay, dapat diri sa best. Okay, so what if na siya diri? Di wala si grani day. What if na siya diri bakla no magtago lang yabag na dyan. Hala let's ha. Okay, butang na to dira bakla, you know. Atong need day gig ang kuan. Say need gasoline. Low. Kang day kay mara lakaw-lakaw siya diri day. Ay tara. Go. Ikaw na to ni day. Ayon bakla. Ayon ang sinapit ng isang baklang ito. Day, grabe si Granny, day. Ka-jogging best.
Granny, siya di mag-jogging, granny. Wala man tagakuan, granny. Day, magdagandagan siya bayot. May nalang po na day. Ay, kisa yung katigulangon ni granny, day. Dapat dyan niya mag-jogging, day. Kaya wala siya hangin. Ay, tara. Gabilin og trap ang buang best. Katuo siguro di ta kalikay, ana. Abnormal, di kagkaliwat. Kimatutag CR, day. Ay, Ed. Alala. Ay, makitaan lagi ko niya. Ay, abnormal. Hala, abas. Kiwit lang day, mag-wait sa taday na si granny mo hawa na day. Nakitaan ko niya bayot, pamati ka granny ha. Sure lang. Hala, yawa na best. Ay! Abas. Saan man yan diri bakla? Di ni mahugno day, kay marag gabok naman ni siya. Ayun. Ning tamak siya day, gikaon siya tong octopus bayot pero di siya madutlan. Ay, gipakaon na yung anak di sala. Alam mo, ayaw po ka, ayang apo di, ay maayo po ka granny ay. Magpakaon kasi mong apo granny, pero si grandpa granny mo pakanon. Mura na rabatog transbangkay. Hala, day, naunsa naman ka granny, oy. Diyos ko, day, anong namuti naman imong mata, day. O pa ka nadakpan, granny. Dapat, granny, gidakop na ka granny, kay, na. Katawa na siya, day. Siya katawa, day. Mura siya gwapa. Mura ba siya nang ukinason? Okay. Topic, basta wala na guro, day. Wala, day, padulong siya, bes. Okay, wala na siya. Okay. Hala, day, naa siya dira, day. Ara, bes, nag-CR siya, miyam. Diri rata, miyam, magtagad. Ga-CR siya bakla. Nangihi ka, granny, gatin. Nganong gatindog man ka nangihi, granny? Transpapa, di ka, granny, ay. Transbangkay. Ara, oh, di ba wala na siya, best? Wala na siya. Sirada na to na bakla, no. Helicopter key, di na ako nagamitan, best. Kaya mag-escape ko, guys, is using the car, using the ano, guys. Yawa, best, marag padulong siya, day. Ay, Edi, ay, ganyan siya sa taas. What if na siya dira? Ay! Abas, na siya dira, best. What if na siya dira? Uy. Wala siya, wala, day. I know, dapat diri. Bakla, no. Hudagan man na siya, best, kay para makasakatag taas niya. Para makasakatag taas, ha. Wala, asa man si grandpa, day. Wala, minus, tukitaan ko niya bakla, diri. Pwede, diri. Ay, dilid. Diri na lang, best, di ko niya makitaan. Ay! Lang, day, hak. Wala na siya, day. Ara, day, gadaster bakla. Kita king duster, diri bayot. Ara, oh. Gadaster ang baya. Yan lang kabit kay maanlak ko lang ni day awa. Tigididig jud karon. Wala murag gid na jud nako guys maadtog taas. Pero wait lang ko asa na ko ni. Before that bakla. Ay! Avas. Hala, day, nakitaan ko niya, day. Warning, best. Grabiyag, mata sa tigulang, oy, long distance, maging mata, mura mag-sniper. Mura naka-sniper ang mata bayot, grabe ang sight, day. Ga-jogging na pud na siya, okay, sa may gasugo nimo mag-jogging kasi mong balay bayot. Ay! Di ko ang to ng K-day. Makuha ng K-day. Makuha man guro ng K. I think if makuha ko na ba, edi congrats. Pahawa na dali sunod si mong banam yam. Pagpagukod ko ha. Pagukod ko yun. Ay hala, perfect. Perfect akong gibuhat bakla. Kinakaanto ko dali bayot. I love it. Kinaatay ko. Hungry daw siya granny, oh. Good day. Oh, asa kayo. Correct. Dayon ang next ani day. Ay, char. Dapat diri na ni siya. Kiday. Ara weapon key karon. Karon lang kang bayutak ka. Granny, pag andam-andam na granny, kina nakoy weapon key granny. Ikaw jud akong unahon ba tiga-jogging ka bayot, manda ka sa akin. Kiinaog sa nato ni bakla, of course, why not, no?
Na grabe siya, bes. Nakabalo siya naka... Ay! Advanced yarn. Ara, oh. Ay, wait. Hala, di siya kaagi dira bakla. Kay kuan. Wait lang, B. Wait lang. Wait lang, ha. Diba kasi granny naman na siya dira bakla. Hiday. O, diri, best. Avas. Ay! Correct. Perfect. Okay, di ba ana ra na best? Ayon. Di ba ana ra na day? Oh. Ana din na bayot after that, abrihan ko ni kay para masaka sila dato day. Kuha na din nimo ang kuan day. Dali ra kay ma'am, dali ra kay sila utuon day basta na lang kay kuan. Di ba ato ra na ana ra na siya best? Diri miyam. Diri miyam. Diri granny. Kinsa may una niyo bayot? Releasean din ma'am, purpose ti bayot, releasean din day. Huy, diri oy abnormal ara oh. Ay asa man hayang siya oy, luoy lang. Asa man si grandpa day? Oy, grandpa pakita oy. Tara bes, tara. Oy, Reds, diri bayot, diri day, diri. Diri ang counter bes, diri ang counter. Sure. Oy, hungry ara oh, kananing bala. Wala oy, minus lagi siya ay. Let's see. Wala asa din siya bes. Wala minus siya ay, minus 10. Okay, wait lang, manda ka sa akin. Hala da, yagots. Feel ko mauna pa ni si Granny day. Hala, bungol-bungol man si Grandpa. Uy, maraming kong suka. Ay, char. I think na siya dari bakla. Okay, wala siya miyam. Natiil siya. Ay! Rats lang! Uy, abas. Ay! Abas. Char lang, best. Hala, walay bala, diri bayot. Hala, minus. Minus iyong balay, ha? Kaya may bala, diri bayot. Wala mo'y bala, day, minus iyong balay. Tara. Bayot. Shudi lagi ox, ma'am. Shudi ox lagi ang kanon, bayot. Di lagi akong unhon, bayot. Kaya basta gagunit, yung shotgun, day. Tago na lang daan, day. Okay, natay boat key, ha? Okay, guys, natay boat key, guys. Okay, ang next na tong kwaon, guys, is crank wheel. Ay, crank wheel ba? Okay. Which is ang padlock key, day, ang kulang. Wait lang, B. Ay, wait. Murag padulong si Granny Bes. Gadagandagan siya, day. I feel something na siya dari bakla. Ay, wala. Ay, tara. Tara, adyan siya, day. Ara, day. Malaki. Waka ga-jogging, Granny. Malaki. Ga-hiking ka ba yun? Sana all ga-hiking si Granny. Sana all hiking series. Char. Buang. Hindi naman kanisulod ba yun? Ay! Oh, dire. Ayoko buang-buang ngayot. Pamati ka, mura kagwapa. Oh, dire bes, musakan ako day. Kay medyo, ay! Char. Medyo ko anak kay mo day aggressive. Hala, wala lagi ang mga bola diri. Uy, duct tape. Saan ko man ang duct tape? Ipilit sa baba ni Granny. Kay naatay ko ang diri ha, kani. Nasa ni siya day. Wall crank. Dayon. Wala tay bala. Okay guys, wala tay balag. Ay, okay, wala tay bala bakla. Atong kaon diri day kikuan. Ang sabi na diri? Ay, ang padlock key day wala. I know kung asa ang padlock key. Either ang padlock key kinasa kuan. Murag I think ang padlock key nasa yung anak bakla. Ay. Hulo, uy. Pa ka ni gawas day? Bayota ba? Vayot, Edman ka magawas day, mara makagwapa, oy. Hala, nagunsa naman po na siya diri bakla. So, minus ka ay, lang misilipon na siya diri bakla. So, ay! Ayun, yung gawas na siya day. Ayun, lumabas na ang bakla. So, minus ka ha, upawa ka.
Ki guys, murag padulong si Granny diri guys. Murag my gosh. Ara oh. Hala, kita si Granny na ko, doy. Hala. Abnormal siya. Perfect! Grabe, nato na to siya, doy. Di ba nawala siya, best? Wala kayo, dawat-dawat. Wala na tayo bala. Atong bala, guys, sa silong na atong pag-asa, guys. Guys, ang pag-asa na to, guys. Ay, okay, wait lang. Ay, okay, so, dapat, okay. Okay, dapat, dadto, kumanha ko dadta, ha. Manha ko dra bakla, kay para dadto kumaagi, day. Para dadto kumaagi. Pero mas nindot ko kung dalon kay kani ba? Ay, Ed. Ay, dapat, dili jud ni siya pwede, day. Ki dapat dire. Okay, kani datong kwaon, day. Oh. Oh, ara day was. Ka-jogging si Granny, day. Para maadto tag ubos. Yayawa, nakitaan ko sa mga abnormal. Ki maadto tag ubos, guys, ha. Ay! Granny, syudi, jogging, Granny. Wa ka gisugog mag-jogging. Syudi, jogging bakla. Was man ka gisugog mag-jogging kamyem. So, wala yawa, wala lagi bala diri, ay. Ay, minus, avas. Di, wala'y bala. Wala, asa mga bala ba yun? Imong gikaon? Wala, gitulon niya ang bala, day. Wajay bala, day. Wala, asa man ang mga bala diri bayot. Saan ako pag-reload ani bayot? Marag na okay. Wala, unsa man ang marag na something. Basi na siya diri. O wala pa'y bala, hala. Wala, day, unsaon, day, unsa may gamit ani, day, kung wala bala diri, day. Minus. Minus, ha. Kimos. Yawa, day, narap. Ay, abas, gauban ng mga abnormal, Diyos ko, oy. Day, walay mga bala diri, day, of course. Since walay mga bala, day. May pag kanina na akong giuna, day, no, kay since wala man dyan pa'y bala dato bayot. Kaya dapat akong giuna, day, kay kani. Kaya walay bala, day, walay bala. Kaya, inatoon na dyan po na to, day. Ay, abas. Kaya, wala na sila bayot, no. Magbili na po na siyang trap, marag. Okay. Ana ra ni day, ha. Since wala may bala bakla, no. Kanaan mong shotgun, ay grandpa, marabek agwapa, ay. Okay. Day. Ay, Chares, hala bayot, na late na ko, day. Hala, oy. Hala! Ang kulang na ko, guys, kay kani, then boat kinaan na, dayon, ang gas, ay nalapay gasoline, dayon ang, ay padlaki na lang, day. Perfect na bakla, legit. Okay. Wala, uy, pamati dyo ka ba? Ay, maradyo kag epa. Basi naadira ang padlaki, I think. Wait lang ha, kay marag. Okay. Pagdali, Granny, day. Okay, wala na siya. Padlaki. Ay, safe key. Ay, padlaki ni siya, day, I think. Ay, abas! Diyos ko, tabang. Hala, oy! Nakitaan ta sa jergowang best ng ulo na overcook, day, marag itlog. Hala, oy, na-safe key na to, best. Okay, na-safe key na to, day, na-safe key. Hala, ay, wala may bala ang kuan, day. Wala siya bala, day. Saan na to ba ito? Wala may bala, day. Ayun. Nagpag-runny house na pud na siya, maradyo check na kumatos. Tago lang ta, best. Tago lang ta, day. If ever naman, si Edri bakla. I think Ed. Sino Edri? Di wala, sulod, day. Diyos ko, grabe, best. I think ang padlaki, kimurag na asa kuon. I think padlaki na ito nasa safe key. Nabi tendency ng safe key, walay sulod. Diba? Wait lang, guys, sa kimurag padulong si Granny diri bakla. Tara, dito, tara. Okay. Okay, dapat moderetso tabakla, ha. Moderetso taday. Daw, ang tiil ni Granny, halaga. Gas school shoes, lagi chapon ka, Granny. Bisag nakas yung balay.
Grabe ha, panagtiil ni magrani. Dako kagtiil grani ay. Gatakiang siya day. Gatakiang siya bayot. Ay, sure. Wadit na si grandpa diri day. Dapat diri ta maagi. Yawa day, na siya day. Abas! Ay, wala day, bakla. Okay, wala day, okay. Okay, diri. Say kulang diri. Engine start, okay, diri. Gasoline din, bootki din, diri na lang da. Na-fuse diri, bakla. Okay, wait lang ha. Wait lang, day. Murag padulungan sila, bakla. Uy, pagdali mo, granny. Diri. Ay. Ayon. Ay, sure. Ah! Ay! Avas, takitaan ko, bes. Hala, warning ka, granny. Okay, bakla. Go. Tago. Ano rin naka-simple, bakla? Like, legit. Okay. Ay, no, murag need na kukuan. Wala lagi mga bala. Uy, ang butaas ang mga bala. Gitulon, mga running granny. Char lang, best. Ay, char. Wala siya, day. Wala, uy. Wala, unsa man na, murag na ilagi something, ay. Ay, ang safety, day, guys. Ayawa. Ay! Hala, day, naaraman, day, kadira. Is, ano. Diyos ko, uy, ang bayot din, naka-skinny jeans, bakla, ara. Ara, bayot. Diyos ko, uy, walay labalabang sinina, day, naunsa naman ka, uy. Okay, kuwaon to natong kuan. Aya. Ay, bungol? Alam mo, gani, bungol siya, bakla. Kabala ko si Granny, alert na alert kito, best. I know you, Granny, na alert kika, Granny. Kuwaon. Okay. Kuwaon pa safety. Char. Ay, okay, wala siya, best. Okay, natuon na jabo na to, guys. Like, dire. Para, you know. Ay. Hala, jungol dyan siya, day, ay. Sana all bungol. Day, bungol si grandpa, day, na kumatos. Kaya tong kulang padlaki na lang, guys. I think mauna ni ang padlaki. Ay, char. Ay, let's. Di maod, day. Kala kabalo ko, masang padlaki, day. Kuwaon sa natong meat. Kuwaon sa natong meat sa taas, guys. Kabalo ko, guys, asang padlaki. Wait lang, ha? Okay. Ana lang, bes. Hala, kailangan ako sila itarap. Hala, need na ako sila itarap, day. Okay, go. Ara si Granny, day. Siya siya maguna-una, day. Hala, kailangan ako siya itarap, bakla. Para padulong na sila, bes. Tuwa siya gikuan sa yung bana, oh. Yung bana, day. Kaya kayang bana, day. Ma-respawn na ba si Granny 30 seconds? Ay! Ay! Ayun! Wala, binakog na si Grandpa dito. Ayun. Patay, hindi kaab ang bayot. Kumatos. Day 3 na, day. Wala man ko'y bala, uy. Like, gansi ko, bes. Asa kaya ang mga bala, no? I think gitulon na nila, day. I think inyo nang gitulon ang bala. I think it. Ay, char, hungry na siya, bes. Okay, naikuan dira, day. Okay, kitubilan sa natin ni gasoline, day.
course, why not man ang pinaka-important like para maandar ang boat bayot. Okay, ana ra na best. Dapat itrap nito sila day, dapat magdungan sila bayot. Uy, like walay mabilin bitaw day. Dapat diri ana oh. 1 ra 2. Oh, dapat kamong duha jud best like magdungan mo. Okay, padulong na sila guys. I think silang duha. Ay, sure. Day? Sulod mo bayot. Ay. Ay, garan siya di granny. Wala ed sila. Siya abre, Beth. Siya abre. Ara, tara. Bungol-bungol ka ay. Lupis boss. Laed lagi siya maadto ay. Dira bayot dira. Hikwaon na to ni Day. Kaniday. Perfect. Kay para yan no. I think bombahan ako silang granny Day. Di dapat bombahan ito sila bayot. Ay, char. Hala, Day. Wait lang. Oh, dari miyam. Di hala, Day. Wajay bala dari, Day. Di dapat mo talikod na yung anak. Gula, Day, talikod na best. Ikaw to ng kuwan, ikaw to ng bomba. Dapat bombahan ito sila bayot. Oh, perfect bayot. Very perfect. Manda kayo sa akin. Awaday, kumatos man na. Ay, char. Ay. Wala siya na igo bayot. Ayun. Mali. Nagkamali tayo bakla. Sayang nga sa bomba, uy. Sayang kaya ang bomba bayot. Ara, oh. Ara si Granny Day, ning duaw siyang anak day, basta yung anak ang gibombahan day. Si Day, wait lang ta day ha, mag-wait lang ta bakla. Abi ni Granny, yung anak ang gibombahan day. Feel ako na dira ang padlock I think your crowbar na dira. I think crowbar na best. Wala, lagi siya hala minus. Ala. Isa na lang kabalad day. Wa na yot. Kumatos na ang tanan. Di dapat ay diretsoon kaya naku nung bombahan ako yung anak. What if diretsoon ako ay ara. What if diretsoon ako day bombahan ako yung anak day. Ay sure. Kumatos ara siya. Di yang lawgan yung anak day awad day. Ara o kakaon yung anak bayot. Ay, kwaon na lang din nato guys. Kay para pakanon na lang nato guys. Kinatay kwaon sa taas guys. Kay kwaon na lang sa taas. Ay! Nakitaan ko yot. Kiday lawgan na to yung anak bakla. Yung anak na dakog ulo. Na mura mag-alien. And kung makigulat mo bayot, pamati ka. Kiday mo sa... Ayun. Kabutang na pog... Natulog yung anak. Ay, ara. Ay! Share lang. Manda kayot kay bombahan ta ka. Kumatos. Patay siya. Ay! Hala, Avas. Avas. Hala! Bayot! Abot siya dira, uy. Hala, abot siya Japan 3rd floor. Una agrani pa bang buang man. Ay! Atay man yung bana. Uy, kusog kay mo dagan tayo. Dapat magdungan mo bayot. Pero si Granny tayo kining lupad siya bakla. Asa ka ibutang Granny. Day 4 na miyam. Day isa na lang atong weapon day. Which is kato na lang Jude. Kailangan makuha ko to day.
Wait lang guys, B. Kailangan makuha ko to guys. Which is, kato na lang jud guys. Ay, kabalo na ko guys, unsa akong technique. Ako'y technique bakla. Okay, ako'y technique day. Ay, haba technique. Hawa ara tara. Oh, di ba? Si Grandpa, dili mo ato si Grandpa bakla. Ayun. Galahi siyag buho. Galahi siyag buho bayot. Sama ka nag-groupings Grandpa. Group 1 ka Grandpa. Di group 1 siya bayot. Wa siya napis sa groupings. Gibakla legit. Ay! Kitaan jud ko niya day, grabe. Grabe din, nakitaan ko niya bakla. Keke strap. Ay! Go best! Paglaban. Yawa, day, pagdali. Isti, day, pagdalig na. Day, pagdalig na. Og, day, pagdalig. Day, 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 day. Day, pagdalig na og best. Pagdalig jud na og best. Perfect. Perfect, bakla. Diva, legit. Wala, day, iya ka siya muna og, day. Uy, nakumatos. Ayaw, manda ka bayot. Makuha na ako ng crowbar, day. I think kuan. I think na to ang padlock, eh. I think. Ang kulang na lang guys kay padlock, eh. Okay, unsaon pagpakaon siyang anak? Okay. Unsaon pagpakaon? I think ay diri. Tara oh. Ay char. Char lang best. Char lang grane. Unsaon ni pagpakaon dadto? Ay dadto bayot. Ay okay dadto man siya magkaon. Isahan ra guro day. Ay kabalo na ko day, kabalo na ko. Pagdali dira yut, timabtan kita sa mga mama diri bayta. Okay. Kabalo na ko day. Kung pagkaon dira sa day. Kuday, enjoy your dinner, char avas. Enjoy your lunch. Ay! Avas lang best, hala. I think ito na yung ano natin bakla, na makakatakas na tayo bakla. Kiunta na, wait lang day, I think ang padlaki na sa taas. Murag na sa taas ang padlaki day, dapat tag-una ko sa taas day. Bayot, walay makigdula ni mo granny, kay baho kay kagbaba granny. Malipong may bayot kay nagka-bad breath ka day, ni kaon kag itlog, abas. O diba, ato ra day bakla. Nagka-bad breath man ka granny god, manang ed. Siya dari tay. Ara si granny nangihi na pud gatindog. Ala siya bastos ka granny ay. Jer ihi ka ed man ka magjerlingkod day. Ala jer tindog siya, ala yuyot ni siya bakiyot, bakos lang. Bakos ni mo granny. Jer yuyot ka bayot. Shuyot siya bakla legit. Ide pagdali dirag pangihi granny. Mura naman kag nakumatos. Ay sure. Ay. What if na siya dari best? What if, ay! Kumatos! Legit. Wait lang ha. Hala, uy, pamati. Kailangan ko mag-careful ko guys, like mag-play safe ko bakla, kay you know, ang ato ang weapon karon guys, kay duwa ka box, which is nada to ang padlaki guys. My gosh. I think ang padlaki nasa ubos. Or nasa taas, pero mag-una ta sa taas guys, kay para wala na tayo kung anon. Tarang weapon key guys, na walay bala. Kuday. Wait lang guys, dapat play safe ta guys. Para padulong siya bakla. Dapat mag-play safe sa takaron guys, kay you know. Ay, nangabri siya day. Nangabri siya bakla. Yawa na day. Day! Diyos ko day! Diyos ko ni mo garane. Minsan may gasugo ni mo na mag-jogging kabayot. Ay, kumatos na lang jud kay kabes. Hala, oy, dapat jud day. Makuha to na to bakla. Tara. Late na kay kamyam. Late comers na kay kabakla. Late na kay kaday. Nag-ulan ng kwarta din bayot.
Hmm? Sound shoot. Sound to be. Ay! Kisa ubos ta, bes. Ayun! Hala, garubing-rubing raman di ka grani. Nabuang naman ka tayo, oy. Hala, day, garubing-rubing radi ang bayot, day. What if magpagukod ko niya, like, tara ko, day. What if magpagukod ko niya? Musaka, di unta siyang taas. Wait lang, kaday, my gosh. Go, go, go. Saka nagrane. Tiyawa man eh. Ara! Let's see bakla. Yang balay, magtingog-tingog. Alay, kailangan di ay day. Okay, i-drop sa ko ni. Okay. I-drop ko ni day. Kailangan dadto bakla, no? Dapat dadto na to ilabay ning base day. Okay, i-drop. Okay, tagad sa. Okay, dira man no, dira. Dapat ilabay na to ang base dadto bayot. Halag, nasigaran pa day. Ayun. Okay, dapat dito magpakita day ha. Okay guys, wait lang guys. Dapat play safe ta karon bakla. Okay, dapat play safe ta karon. Kore, kore. Oh, di ba perfect? Di manha man na sila day. Wa manha man na sila bayot. Ko dapat manul ko. Oh, oh. Idi wow. Idi wow, idi perfect. Idi perfect bakla. I think mo na ni ang padlaki. I think mo na ni ang padlaki, guys. Hala, oy. Di jud mauday. Go lang, go lang. Go lang, yot. Sige lang, best. Manda ka sa akin, granny. Hindi mo ako mapipigilan. Hindi mo ako mapipigilan, bayot. O, diba, guys? Tagna ko, bayot. O. Ayok, igna makakamang ka, dre, bayot. Manda ka, best. Hindi ka makakamang, yot. Pamatipog ka. Tigo lang na mo, bayot, char. Maguba yung backbone, best. Yung backbone, die. Tara. Let me check it. Yawa. Hala, Ed! Hala, Rostoy man. Hala, kabalo ko asa, day. Nasa taas, day. My gosh, kasi. Rostoy ang nakabayot. Wait lang, dapat mayat sila, miyam. Dapat mayat sila, day. Rostoy ang nakaderibes. Shumainos, ha? Wait lang, what if ana? Oh. Ay, wait lang. Wait lang, may more glitch. I think it. If diri ko. Ay, avas. Kitay, kitay. Manda ka bayot kay natay Rostoy. Kinsa may una. Dapat sa kuan. Kabalo ko mag-una-una si Granny, ara. Shot. O, asa si Gran Payot. Pero Grandpa. Wa na day si Granny day tabangi day. Wala si Grandpa day ya kay day. Hala gakirig-kirig siya bes. Hala wow. Ikaw ang next. Congratulations. Pahawa na bes. Diba perfect? Okay, ato na tagtaas guys kinala tong pliers. Okay, isa ka na tong pliers. Okay, ang pliers bakla no. Ay hala. Ay hala. Wait lang. Pag pasabog ka today, best. Ay, okay, dapat diri sa best. Ilon no sila, miyam. O, diri, Granny, ah. Asa ka, Granny, ara, tara. Dapat maduol na siya dahil prati ilon, ara. O, kirig. Kirig ka, best? Kirig sa, miyam. Kasi next. Bahala na si Grandpa, day, uy. Ikaw na to ning pliers, diri, bakla. Cutter pliers.
Di ba correct? Ay hala. Sa man agrani nganong ayon. Hala day. Muna akong pinaka-needed. Wait lang guys. Last day na raban ako bayot. Oh my gosh. I feel something. Lamurag bakla. Hala day. If muna ako diri bayot wa na yatch na ko day. Ay piano man si Granny day. Piano si Granny day. Kibutik mo diretso na lang ko no. Oh, diri best. Oh, diba perfect. Si Granny day kay piano man daw siya bayot hala pamati siya. Ara siya oh. Diri miyam hala ara day insulin day. Di ka mag-insulin best. Kumatos. Kumatos ka day ay. Kidari na ta day, let's go. This is the final look bakla. Ito na ba yung padlaki na hinahanap natin? Legit. Ito na ba yun? I think this is the final look. I think padlaki na ni siya guys. Ay! Thank you dahil nandito na ang padlaki na hinahanap natin. Sawadi ka. Anena how? Guys, na ano ang padlaki ng ating hinahanap ng taong bayan? Okay guys, na ang padlaki guys. Like, I think makascape na ko or what. Last day na lang din ako ni guys. Nanganganib ang aking buhay. If masayop ko ni bakla na yatch ang tanan. Wait lang bi. Ara oh. Pwede maguro siya pusilon. Kirig siya niyan. Ay wait lang. Ara siya oh. Wa na day kakirig-kirig yung banad day. Ayun. Ayun. Ay! Kitaan dyan ko niya oh. Dilet ka ay. Kitaan dyan ko niya bakla. Odso. Ganga ang bayot. Ay buhok. Sama na Granny. Gawig ka Granny. Ano siya. Let siya day na yatch yung banad day. Iasa ka na siya maagi. Ay! Gabilin siya trap bakla. Pero before that bakla, no, of course. Asa kaya siya? Ay, tara. Hindi mo naog na siya, doy. Wait lang, guys, ha. 1, 2, 3. Oh, ana ra na bakla. Diri man din na siya, bes. Diri bakla, diri. Diri bayot, diri miyan. Wa makascape na ko ani day. Isa na diri. Dapat duha sila. Ano si Granny raman na? Ano si Granny raman na bayot? Asa di ang Granny pa bayot? Dapat magkirig-kirig ka Granny before that. Ay char. Hala unsaon jud Granny. Inana di mo lakaw Granny. Hala oy makasuya iyang lakaw oy. Wala makasuya siya, bes. Unsa na siya nalakaw, Granny? Patudlo ko, Granny, bi. Labawok. Labawok na siya, Granny. O, alay, makasuya siya, Granny. For sure. Grabe na suya ko, day. Okay. Saka siya, day. Yawa, bes. Yawa na, day. Day, Diyos ko, bayot. Gitabangan na ako nila, day. Hala. I think, dili ko nila pa-escape po. I think it. Wala mo shotgun bite kay para usang tigididing best. Kitabangan ko nila day. Ay! Hoy Granny, kitawag ka Granny, pansin na pa nimong bana Granny. Maglahi mapukag buhok Granny. Wait lang ha. Ayun. Wala giatay lagi si Granny. Ay, grabe kig mata ba. Insane kig mata oy. Sa man ang matahan nimong Granny oy. Wait, pitago na imong bana day, char. Pagpahilot sa imong bana Granny. Isa mag-inigat Granny kay dili time sa ting igat karong Granny. Gihatay dyan na siya mata, day, awa. Awa, day, mo kalit lang nag-atubang, day. Awa, ha? Tubang ni Ron. Grabe, kig mata, day, grabe ka insane. Loin na lang tabes.
3 best, 3. Hmm. Kasi mong bana bayot. Wala imong bana miyam. Oh. San kay dyan? Nadito yung bana, day. Nagitamakan na ra, oy. Kabastos. Let's shoot, day. Pagdali. Diyos ko, tabang. Ay! Mayot. Ana ra na best, like legit. Like, ang boat key na lang guys, which is nasa taas, ato tong kawan. Mayot, makatakas na tabayot, agay. Di makatakas na tada using that. Basta mag-careful lang dyan tabayot. Wait lang guys, okay, pag dapat muhawa sa si grandpa dira, day, kay medyo kalbaryuhin kay siya best. Grabe ka kalbaryo, day. Marag, you know, like legit. Ay! Wait lang, tay. Kaya marag na siya, day. Marag padulong si Granny Pud, bes. Marag. Wait lang, guys, ha. Kaya marag padulong si Granny bakla. Ayun. Perfect. Correct. Let's go, day. Ay, nayawa! Hala, yawa! Nasigron pa, day! Nasigron. Ay! Oh my gosh. Day, naa siya, bes. Like, anong ginagawa mo dun? Naunay si Granny siyang trap bayot, pero di siya mayatch kay immune siya, bes. Hala, day, may galing ako ning patuloy na to. My gosh, kasi. Dayatch, di ko bayot kung padayon pa ko na bayot na. Okay. Kita yung magpapatuloy. Manda ka sa akin. Kita yung magpapatuloy, bet makakascape na tayo, day. Uy, babay mga burikat, babay. Mga abnormal, babay. Oh, bayot, pamati mo, day. Nakatakas ako, day, mong mga naong kay mong bayot. Paghilo mo, yot, pamati mo, mga kwan, day. Wala kayot, mga bahok kay mo, bes.